Good morning, guys. Update na turong adlaw, guys. Weekend, Sabado karon. Happy weekend sa inyong tanan, sa atong tanan. Good morning. And then nagtrabaho na sila karon, guys. Resume ang renovation project. Ang ilang gitrabaho karon, guys, is more on sa atong sidings. Diya sa taas ba? Kanang sa taas bitaw diya sa dinidapit sa may garahian. Ako rin pakita sa inyo karong taod-taod. Hanap ako diri sa nagpasilong sa ko kadyot kay. Ako na nanggi. Ako pa nagilingaw-lingaw among ero. Among ero nga buotan si Sedi. Priso siya. Gipriso sa nako si Sedi, guys, kay ngano. Igna din ko ngano. Kay gi-open man na mo ang gate. Gi-open ang gate kay diri ra man sila mag-cut sa mga sizes sa mini rib. Katong sidings na to dito sa taas ba. Diri man sila mag-cut. So, syempre, open ang gate. Nakaning usa kay wa man ibuot. Nanguyab na ka, wa pa. Nanguyab na si Sedi, wa pa. Wala pa? Naglantaw sa din taon siya. So, ako siyang gipriso. Kay wa magyun ni maanad nga makagawas siya simbako ba. O mo nang naniguro na lang mi na ipriso-priso lang sa ninamo si Sedi. Karon nagsugod na sila og kuan. Sana trabaho para sa tong sidings. Naman siya gitawag og mini rib, guys. Katong wala kailawon sa mini rib, bura naman gyapon siya color off. Pero kani siya pa kuan gini siya kanang para gini siya sa sidings ba? Sidings og selling sa ato ang bulada. Usbon ko muni siya gamito na to sa atong sidings dito sa taas og kanang selling or alkuba para sa ato ang mga bulada diya sa ato ang atop diya sa ibabaw. So, pwede na kung mugawas, guys. Kay tuwa naman si Kuya Junior. Rest and peace, Kuya. Naman gud misilingan din nga kuan. Paulay na in town. Dool manggod kaayo migbalay niya. Rest in peace, Kuya. Iapil na lang taka din sa akong vlog, ha. Dool kay migbalay, dili lang nako kuan ilang balay, ha, kay kuan lain man sa forest pek ba. At least gibensyon ako siya diri. Wa jud ko kapatlud, guys, kay ngano. Naamay nagtrabaho diri sa among balay, lisod pug ako ni silang biyaan. Kay naka-scheduled man ang ilahang pag sidings karon, naka-scheduled. Duha ra manggali ni sila pero kaya ra nila ang pag sidings. Kalingawan na lang nilang trabaho ang sidings kay na naman tay material. So mo po niya akong i-vlog sa inyo karon, guys, diri sa atong YouTube channel ang Tony Antiting. So mo na siya nagsugod na shout out to Jubin sa iyang asawa asawa ni Jubin na nagtrabaho si Jubin, ha. Mo na siya ay nagtrabaho diya sa taas. Siya ay nagtrabaho sa sidings. Sa sidings diya sa ato ang atubangan sa atong balay. So, arang-arang ragi di ay og kana siya ang ato ang gamiton pag sidings, guys, no, kay burag nindot-nindot gid siya tan-awon. Pero okay ra na ang dito sluyo, guys. Okay ra gyapon nga kuan kanang katurang color of atong gigamit nga mga binaklas kay wa may makakita didto subon ko, wa may makakita kita, kamera may makakita didto sluyo. So much better nga didto ra siya. Kaya at least makasave-save po tagamay, guys, ba. Kay sayang man pud ning mga color of diri nga mga binaklas nga pwede pa nato magamit. So mo na siya nindot-nindot gid ay tan-awon kay pareha ra sad siya color beads ang color anang among mini rib, guys, nga gigamit nato diya sa sidings. So mo na siya nagsugod na sila og sidings. Laburog na gali adi mo. So, sa lubot. Laruan ng lubot tab. Na-joke ra, guys. Ayun, nagsukod ya. Hala, strikta ka. Ito, guys. Joke ra, guys, ha. Naibalo, masada sila silang trabaho.
Sagol-sagula na nato nig joke kay para kuan ba o naay ka nang ebidensya o tarong. Disturbo kay ko guys, magpalayo sa ko guys. Pare. Guys. Tsada kayong kuan ni Junior guys yang steel tape guys ba kay kuan kanang sana gakapingkaw na iyang steel tape. Nakabalo na ko unsay akong yatag sa ila nga pinaskuhan guys. Kanang gamit pud nila sa trabaho ba. Steel tape katong kuan, stainless. Kay para di na magisi. Na asya na. Gabut-buot. Ito guys. Muna na siya Nakasugod na si Joben sa isa ka panel sa ato ang mini rib. Imo ra man ang giribit ba? Gi-ribit ra nimo ba? Lagi okay base na yung mga adjustment no. So i-finalize na day na unya og maano na makuha na tanan sukod guys. Makuha na nila ang tanan sukod. So ayan na din to niya kuan na gyud. So karon height na imong cutter. Diya sa damilag? Wala din may cutter di ay. Isa. Oo. Unsa man diya sa ikaw Diya sa ikaw kay nagtrabaho man silang kuya diri. Unya abre baya ang gate. Kagawas pa lang ka, maunsa pa lang ka didto, nawa na karga konsensya nako. So diya lang sa ikaw, istipot lang sa ikaw ha. Minaw. Ha? Minaw po. Diya ray sa babe sa si Sedi ha, babe. Okay. Kabuwa. Sige, kuha na nila ang sukod, guys. Ayun, pagkuhan kaya ako pinag-vlog, Yun, yung subay madalis lang. Baya ganang badlit kay na ebidensya, Ayan na to, unsa gid ni kapulido ning kuan ba cutter sa DIY. DIY baka naman. Ito yung mga bisita diri guys. Di bitaw ay sa silingan nato guys. Mo siguro nagikuan nga service. Na-lit out sila pag anhi. So ako na lang po idaklit guys ha kay para kuan. Idaklit nato ni atong mga tanom din nga luoy na kaistanan tao nangakuan gid taon sila nangasunog. Sorry gyud kaayo pero maano ra lagi maplastar ala tagi maplastar tara mo. Maplastar tara mo ha. Pasensya sa gyud. Kay buhatan tara mog sakto ninyong butanganan. Ang taon na ready na inyong atop-atop. Ready na inyong atop-atop didto.
Wala lagi nakasuroy si Mr. Bakal. John, si Mr. Bakal bawa kasuroy. Latan? Si Mr. Bakal. Nagkaanam naging tagkagamay ning mga binaklas nga si Parlins ba? Nagamit, nakatilok pa sad sila ani ba? Para dito sa kong greenhouse. Gamay na lang oh. Magamitan pagid ni nato ato pud ni matilukan guys kay nako ipatrabaho ba katong kanang butanganan bitaw sa tanom kanang hagdan-hagdan. Pwede pa ni siya matilukan diri guys kay nay uban ani nga baga pa. Para makasave-save sad ta ba ang palito na mo adto kay pintal na lang dayon. Pintalan na to kay para kuan gud siya. Kanang presentable sa tanawon ba. Sa sabag guys kay gasinamo ko sa ila guys kay i-vlog be nato. Wa bay koy content kanira bag yung ato renovation project namo. So agig ko anpod no. Update ba. So ang pag-alkuba na mo na gamitan sa kuan. Metal paring. Ang pag-alkuba sa bulada. Ja. As para asa man day ng metal paring di ay. Sami ano? Sami. Dili na ko to patong video guys ha. Magkita na sa sunod nga higayon. Agig update na pod ani ha. Thank you for watching and of course please do subscribe our YouTube channel Tony and Titing and please like, share and comments and paki-click sa notification bell para ma-update o mamaritis podcast sa unsay among gikabisihan diri sa amo ang gamayng balay. Dahang salamat and we will see you again tomorrow. Bye.